Dia, dah. Isda mo dia. Uy, ma'am. Isda, ma'am. Oh. Uy! Kumusta ang lagay? What? Makabiha. Kadaghay kumustahon ako pa lagay. Ay noon. Katol-katol. Dagon sa ka dito? Ito, nagbakasyon para maglibang. Grabe ha. Ningari na kag malibang. Kalayo maglibang ano si Bogyon. Ara juga malibang. Grabe ha sa di mo yung taon ay. Oo nga eh. Tulungan mo nga ako dito. Unsa man na? Hindar ba kog isda da? Ika. Ako taga Pako, ikaw taga Diin. Taga Balamban ko eh. Taga Balamban ko eh. Sabi ko, ako taga Pako, ikaw taga Diin. Ako taga Balamban ko. Sabi ko, ako taga Pako, ikaw taga Diin. Unsa magagsig pangutanag balik-balik ko eh. Taga Balamban gani ko. Lagi, Balamban. Bitaw. Umalis ka na nga dito. Baka ano pa magawa ko sa'yo. Oh, wala ko nagbaka oy. Isda man eh. Ay, umalis ka na nga. Gusto ko ng peace. Oh, hay may gayo kini naninda ko isda. Bulok, sabi ko, peace. Peace of mind. Kung imo ning paliton, ang tawagan na peace of mind. Pero kung ako nang ihatag nimo, mo na kitawag og peace of you. What? Peace of you. Ana ra. Ay, naku. Ano ba ito? Ay, dilim na ito. Bulinaw ni. Malaki ba yan? Oh, naman nilaki na siya baye. Naman ganito tomboy. Nunsan, napil man ang laki og bayo eh. Basta isda ni. Masarap ba yan? Oh, wala na gisarap oy. Dipukot ni, kagagmaya ni, kalisod ani, kadaghan ka din yung masod, madaka na gisarapon. Unsa nagud ka oy? Labas ka na nga, labas! Labas oy. Labas pa kay nimo oy. Ay nako, malas na nga tong araw na to, buisit pa. Dili deposit oy. Bulinaw ni, bulinaw. Bulinaw, dili posit ha. Bulinaw.